Magmukbang-mukbang day kong pizza diri bay. Wow, kalami. Gipalitan jud kong mama og pizza bay. Lamia ani uy, napa Diyos, nindot jud akong mukbang diri ba kay lami kaayog place. Pinangga jud kong mama bay kay pirminti ko palitan og lami na pagkaon. Kalami. Napa Diyos. Kaya na yan. Dagan pa kayo. Ako na pwede mo kaonan ni tanan bay. Di lagi makaon sa tunga. Sama yung lamok ko mag-apil-apil man. Kalami. Kalami na. Di ba mapaak? Gahi man. Dili lagi mapaak sa tunga. Ay, wala hindi ko inipot sa tunga. Kalami. Lasa ang pagod. Nay, wa pa may damang bay. Ganiya naman ko nangita. Dako kaya akong tudlanan. Pero wa pa ko sulod. Wala pa tulod akong tudlanan. Nasa man mo mga damang ay pakita mo ay. Dito gulo sa unahan na gulo. Nay, aral laya. Nagi ni damang ron. Basta inanig. Iso pag nikibyabas. Lawa Nay, dili man hagkot ang lawa oy. Kuha pa ko isabay. Ayaw may mga damang. Si Kudap yaman na bay. Sige lagi na siya kaon. Anya wala tambok-tambok. Lamias yung gikaon oy kay pizza. Di man na siya mahatag oy. Lamia na oy. Ibang sakoy, bilin ko ni dito. Nakaw lagi na siya lagi. Wow! Karon pa ko ka sila ubiani bay. Unta ka ni nga pitsa. Nalamian ni nga wala pa siya oh. Hindi na lang ko libang bay.
Gaya mo gawa sa kong tai, uy. Uy, napadus. Ni ako iilubay. Bo tayo, uy. Uy. Na. Ala, na si Kuldapya. Si Kuldapya. Lala. Mas kublok bang bay? Niwa naman lagi ni sulod. Hindi ka ang gulot to giro, bay. Na, nakunsa ka na, Kuldapya. Hindi ka nagkumpi. Saan sa ragod, be? Nga, ikaw nagkaan sa kumpita no? Na, kawata na kayo ka. Ako ba di ay? Napatakar, makapasangil. Mga tikman ka. Oh, iluwat to ba, nan?